Bugiyot eh, shoutout kita sa ato mga traffic enforcer. So, kasi lang to malipong to na area na ulo eh, bubugiyot good. Tutok na niya. Pipipliton mo na ini. Ha? Kung magakuan. Kung baga nasulod na amo di pagpiplit. Ha? Ipiyat sa dini. Oh, ito na eh. Lumpia. Ba, may doon na kuwan. Mga fruits. Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Today is December 31. 2023, time check is alas 9:20. Wala pa kita makapamahaw. Oo. Kung pataton baga busis, labi na nga baga kaupay-upay ta pala. Ubo. Amot kaim tang yan, maglilibot lang kita, malibot lang kita didit kaim tang kuan. Merkado publiko. Danak ngayon. Ayan kita simbahan. Ambot yung nagmamatay na ang sangkay, ayan. Siloy, kagabi nagdalipanos. Okay. Okay. Domingo nga adlaw. Alasin pagkatungkol ng pamatikang mga pagbasa. Naluwad din habos tuloy. Pangaon ng liwat, birthday ada. Hindi kita lagi. Libot kita ito na lasa. Ay, kumusta ka mo? Kumusta tiyo? Tuig. Hindi nyo tuig. Masih talaga kuan nusap yun. Oops, sorry lang. Man. Angkay. Tuman. Man, ganado. Makatulabot all. Sigurado din. Hindi kita nakakagkuanggod. Tulong kadlaw. Badaw.
Wado din mga direskin mga fruits. Doy. ATM, land bank. Oo. Magbabaktas lagi tangad to. Okay, matraffic. Ay, ito maparada. Ay, okay. Ha? Let's go on. Uy, di kita kerada, marado. Oh, boso. Ay, angkay. Angkay. Ito yun. Lobot. Man, pinwo. Medyo ka nun, medyo niya sticker, Man. Ay, sorry. Man. Medyo niya sticker. Medyo niya sticker. Angkay ito niyo. Ano dati Oo, ano tiya? Ano yung sticker man? Angkay! Oo. Ini kita parada lanay. Aki parada lanay kita. Oy, angkay. Dito. Ano ya? Dilamaya. Gugur balagat bagat. Baktas lagi kita baktas. Malimburog pa man. Amon pa kita umungutin inom. Siyempre na inom-inom gapiton niyo. Panalag sa lain talon baga umungot. Panalag sa ngasukot. Charot. Ayan mga kuhan, may mga salaan dida. Oh, banda, siyempre, bago nga tuig, ha? Dahil lang kita nangangaro kita mga pasaylon, atong mga kasantayan nga atong nataganhin na magraot nga kabilinan pa daw. Amot kentang doon. Mga pipsi, oh? Dapat. Oh, ganda bayaya. 3 for 100. Ito na. Domingo good man kaya kadlaw. Halit pag tapo. Dahil kita masuksok. Hop. Hoy, angkay. Tutok na ini pipipliton mo na ini. Ha? Kumbaga kuan. Kumbaga nasulod na amo ti pagpitlit. Ha? Kumaran ka nito. Angkay crackers. Nasulod lang. Pinisirin ko nila. Display din sila, ha? Mga Dapat sulod. may din nila baga paboruton. Oh, may mga paboruton.
May turutot. Maturutot na lang yan. Kaya ito pag pinabuto. Ano ko ni kwarta? Mga pruta. Ngayon na susog kita. Ay, susog kita nga di, susog. Ipiyanso din eh. Ay, sorry. Oo, logo daw. Dilain yung mga turutot. Logo dulu, oh. Repair sa dito. Repair sa dito. Ah, 50. 250, ada mga prutas. Kahit nyo, Oh, yan kay. Perso dito. pag 35 tulusin. Ah, tulusin. Kusog-kusog. Oh, Heraklio. Kumusta? Happy New Year. Heraklio. Masakit na lang. Marisyo. Wala. Baga man lagi ta. Ba malagit ka mo sa nito. Oh, yakay. Ayos. Baga man lagi ta to din kuan niya na. Aw kamo. Kamo tadi na merkado. Kakanin. Oh, bugo. Oh, ito. Ari pa dito po. Pera maksa dito. Ha? 650 ko no. Ha? Oh, thank you. Aji, ini pa eh. Lalu tak kami aran. Boleh. Ano yun? Kuhan eh. Mga prutas. Oh. Melon. Ha? Masya rin nagkabati yan. Bawal ko na mga kuhan. Mga lidong. Adjust yung talaw. Ato niya ko andus. Sige lang. Ay Kusyel. Wala hot cake. Wala yung hot cake. Sago.
Mhm. May daga. May daga? Tago. Excuse. Tatabas-tabas lang kita din yung merkado. Ano yung bilim na yun? Meron na yung ano yun? Oh. Bengala. Dari ka na naman eh. Ay, 20-20 dila. Yan, may dalaton. Oh, ito sa dito, bitira. 100. Ano? Amoy niya. New Year. Adinak friend. Happy New Year. Amoy di mini. Bangkay. Happy New Year. Mga di mga spaghettihon. Mga 3 for 100. 3 for 100 ah. Mga Ubus na may stock. oo. Sana lang bilhin. Kung good man yan ano. Oo, hamon din pero tindahan. Oo. Thank you very much. Thank you. Kay Tunyo. Ha? San kay Tunyo. Ay ano, diri. Makiawayo nak. Hindi. Kain ka mo. Paray nga, di Taga-ding ka mo. Hello, mga taga-ding ka mo. Sa Tunyo. Ganyan nyo. Nagbagtas lang ka mga ni. Wala pa masuk kita. Mapod kang pangaruling lugod kita. Ano? Pangaruling kita. What? Ano, ang nanay ko. Okay, okay. May gurudok ko yung tunog. Oh? Hi, hi. Bapay nga. Yo. Bapay nga. Oo. Dili man inihiya. Napalitin sipid, napalitin silig. Siligit mga malas sa buhay. Oo. Amo na tinlano niya na. Mga siphead. Oh, ano na dito ha? Mamay ka lang. Oo. Oh, makik, didikan mami. Lagat mami. Mami. Oh, wala na, kadina ka mo. Okay. Oo. Thank you. Happy New Year. Wala kayo matik ang naluot ko.
Buwas. Adi, patot Martes. Martes. Oh, yang kay. Buha di mga. Happy New Year, ang kay. Oo. Oo. O, pati yan, hindi nito yung pisto. Pwede yung pabito. Ayun lang, tuwan. Sige, ito shoutout kita sa itong mga traffic enforcer. Kasi lang totoo, malipong ito na area na ulo rin. Bubugiyot good. Pero area lagi at kinukupan. Ito ng flow, ito ng parking. Be responsible. Dito pumawag kita. Direktoryo. Pumawag kita. Oy, angkay. Oh. Shout out tayo ha. Mga traffic enforcer pa daw kay sila na rumamaya na. Mga abtikin niya na. Higit ko rin pala bagat-bagat. Ito. Sige kita didi. Kita ang tawang tira pamarawong. Unbox. Yap. Mga prutas. Okay. Okay. 120. Ade. 100. Mausa adik. Ano krasa ito mana? Pero pang kilo? 600. Oo. Pag-ubos na lang ini, hala na. Oo, paraksiwon. Paraksiwon. Luto man, sir. Oo, balik. Para sa inyo. Dito tubangan, no? Thank you. Mga paraksiwon, mga tala. Ayan kay. Happy New Year. Ayan sir. Happy New Year. Hey! Ako kita. Maalbong muna kita. Isa na pagka. Toy, shout out tayo. Happy New Year. Happy New Year. Ayan kay. Happy New Year. Happy New Year ayo. Oh, begini. Ini lolo man. Ini lolo man. Ito meron na lolo. Begini kita.
Ting pasensya lahat aton mga motorista napamerkado labat pila adaw pa yan natin yung pagpapark ha ng paglulugar kumahawa para din kita makatos in traffic. Oh, Happy New Year! Oo, ang hinadad to. Ang hinadad to. Pinanawag kita siya. Bakit daw? Dala ano man, ha? Salamat nga baga nagka-uro sa lagyat kita. Nag-urupod kita yan na ato na yan nga adlaw. O yan na aga. Oo. Ma-kumpang kita niyan, mga storyahon gyap. Ha? Tala. Good night. This has been your friend. Oh, yan ka, yalo. Paya. Saan ka kita? Paya. Wala ka paya. Bali man. Magkawa yung kagadadaton niyo. Sige, malalakad to naman. Sige, dakdaan. Daan mo rin. Oh, Happy New Year, bro. Malalakapit aton kuan. Policy. Daan mo rin gagamiti. Di na may ilapag tour out nyo. Di na may magagamitan na ito. Okay. Happy New Year. Good night, sweet dreams, mama. This has been your friend. Hindi kita nakapulit at boses. Ha? Baga. Okay. Kuha na ng pinalaba. Oh, yan kay. Oh, ya di ngayon kita kanda Mr. Laba-Laba. Ha? Kung may nagpalaba kita kay may danat emergency nga. Charot, secret. Bye-bye. Amin didi ha. Matag-iyari ko na yun niya. Oo, may kinit. Minsan kay lagyat niya. Happy New Year. Minsan kay kita. Oo. Paya. Sangkay. Lagat sa paya. Sige balitaw. Adi nagpalaba kita. Mahal ka nun eh. Adi gindod nga. Pinilatas yung kuhan. Wow. Orange. Yan, pag-abre. Ba, may kapanira. Baga pasuga din. Ito lang pinipang bring home. Mau pinindar doon mga bring home. Hindi kung pwede ng tilawang pa daw. Ano nala?